ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungora hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug naghuna-huna ang mga tao nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari ug unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo kasulugoon o gihatagan niya ang tagsatag sa kanila o kwartang bulawan o giingnan sila, ipatigayo ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari og unya mipauli. Og gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ginansya. Ang una miadto og miingon, "Sir, nakagananan siya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako." Og miingon ang taong halangdon, "Maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gamayng mga butang, pialan ko ikaw sa napulo ka siyudad." Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, "Sir, nakagananan siya akog lima gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako." Ang agalon miingon kaniya, "Pialan ko ikaw sa lima ka siyudad." Og ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, "Sir, ania ang imong kwartang bulawan, giputos ko gayud kini sa panyo kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani ka sa wala nimo ipugas." Ug miingon siya sa iyang sulugoon, "Wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo, nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga ang akong kwarta wala man nimo idiposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik." Unya mingon siya ni adtong nagtindog dito, "Kuhaa ka ng kwarta nga anaa ka niya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan." Mingon sila kaniya, "Apan sir, duna na siya'y napulo ka kwartang bulawan." Unya mitubag siya, "Sultihan ko kamo nga ang tanan nga ana ay iya dugangan pa. Apan siya nga wala gayoy iya bisan pa ang dutay nga ana kaniya kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan." Si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Medyo taas-taas ang atong mga pagbasa karon, ang daghan sang ipasupot nga mga punto. Ang
pinaka para nako importante kana bang saligan tas Ginoo. Importante kaayo nang saligan taniya kaysa iyatang silutan. Kamu diha, kasaligan mo o silutanan? Hilingi ay mong tupad na kasaligan ka. Tanawa dire. Kadtong kasaligan, iyang gi tagaag mas daghan. Pero kadtong di kasaligan, gikuhaan sa ila, gi pamatay pag yun. Og mauna, ang warning. Matod pa diri sa unang pagbasa ang Ginoo gamhanan kaayo. Why binuhat nga dili mo hapa sa iyang tiilan? Ingon ana siya kagamhanan. Why binuhat sa langit ug sa yuta nga dili mo hapa ug mudaig sa iyang kahalangdon? Karon dinis kalibutan, wa pa lang na nato makita, pero gihulagway ba matod pa ni San Juan, gipakita kaniya unsay mahitabo dito sa sunod na kinabuhi. Kitang tanan, muhapa yun sa tiilan sa Ginoo. Ang yawa na arogante kay istanan, dili muhapa, dili musimbas Ginoo dito sa langit, gipapahawa og nahimong Satanas, og hain man sa gibutang, nana siya iyang kaugalingong gingharian ang impyerno. Nga dinhi sa kalibutan, mauna ni ang battleground. Ang yawa karon siging pangimbitar og mga tao nga mosunod niya kanang dili mo simba, dili mo tahod sa Ginoo, aron daghan siyag kauban dito sa impyerno. Sige, lingay mong tupad. Inakauban ka si yawa o kaubas Ginoo? Sige na. Ang di mo lingi, kaubas si yawa, automatic. Mga masinupakon kay tastanan. Kana larong kuan kining paradigm ba karong kalibut sa kalibutan karon kana giyong kwarta ang gisimba o gipaningkamutan sa mga tao kana giyong kwarta ug ang kalibutan naghimo giyog system aron ang kwarta dali ra. Ang dali ra bang kwarta sa una kami mangumama mis una dugay oy magkuan kas una magkanang magtanom ana magkaingin pa kanang pito kabuan ni mong kumbati una pa ka makakaon pito kabuan una pa makakwarta pero karon mag TikTok lang ka wa na kwarta na basta na ay mo like na ay mo view kwarta na munang uban karon para daghang mo view magbinuang na lang hapit na lang mag ang uban maghubo na gyud maghimo na lang bisag unsa kalaw ay mga babae in town, mo iluoy kestanan. Okay. Daghan man sang mubyo. Muapil man gani usahay ning nagwali, mubyo san. Hala, hapit na lang na naghubo. Dili man gani ta maghubo din hinga. Jutay ra tabi. Kinsay mo hubo dire, tubangan. Jutay ra man kitang nananaw. Ay, lagbidyo he. Kita lang ba na? Nay moder? Wa no? Pero daghan kaing moder nga maghapit na maghubo, magpakita ng ilang mga private parts ug isangyaw sa tibuok kalibutan, i-upload sa social media na ang tibuok kalibutan niya malipay pa kaayo, nga naay minilyon nga ni-view niya. Wa na, oy. Nakuha na siyawa. Napaganiro'y ubang mga batanon na bugal-bugala na lang ang ilang lulo, ilang lula, ilang ginikanan. Ano bang prank-prank nila ba? Ang sana? Prank or prank? Sa wakmuk sabot, ana? Kana bang maingon? Kining akong lula, drug addict ni Suna, manghapak in taong lula. Uy, pataka makadiyang tabi. Uy, wak mo kuma, drug addict. Ay, hilom lang ko dihala para magpaluiluoy tala. Ana, ang sa may gusto ni mo, dili ka drug addict, prostitute ning akong lula sa una. Astilan. Kining akong papa, ming intrasad ni siya, maunang purti na mong pobreha, pero karon nagbasol na ni siya, niya ganin purol, nangatangtang ng garter. Ano ba niya? Mumsuko sa daon ang papa. Kakuha mo na? Ang sa may gikuan diha, giapas, na daghang malingaw, daghan sad ang kwarta,
Pero nawa ang sugo sa Ginoo nga naingon, honor your father and mother. Nawa na'y batasan para lang makakwarta. Di ba? Muna, bantay taan eh. Unsa may gusto sa Ginoo para ta makasod siyang gingharian, muginansya ang iyang gihatag. Gihisgutan diri, bulawan ang iyang gihatag matag-usa. Pero kining bulawan na gihisgutan din hi, gitawag ni siya o grasya or mga gasa sa atong kinabuhi. Pananglitan, purity. Tanan na to, gihatagan tag-gasa sa purity. Labi na gitang mga binunyagan, dili lang lawas, apil ng kalag. Kumusta man ang purity karon? Nakaginansya kas purity or impurity na ruinaan na to? Kumusta ang purity nimo? Mind, heart, body, and soul. Are you still pure like Mama Mary, who, the purest virgin? Kumusta? Pure pa o di na? Nya unsa may imong gipambit sa uban? Purity or impurity? Kung sa imong sinuluban, sa imong sinultihan, sa imong linihukan o sa imong binuhatan, nag-promote ba o purity or nag-destroy sa purity? Kana! O, na yato muna hunaon. Nya kundi natakaginan siya, anang purity nga hinatag sa Ginoo nato, nakitang tanan, naagitaana, iiksa na ta nga tos gawas, kauba na ta siyawa, pero daghan ang nahimong pure, nahimong virgin, tungod sa imong panigingnan, sama sa gibuhat ni Mama Mary, sa gibuhat na atong mga santos, nga gipromote gina nila, perte nindota, nakaginansya ka. Hige, lingyay mong tupad, na nakaginansya imong purity. Nga, di ra ba manglingi? Ah, sige, kanina lang sunod. Kay kumon man ni kay nato. Unsa may laing bulawan na gihatag sa Ginoo? Gugma, love, love. Kumusta man ang imong gugma karon? Nakaginansya? O naana kay mga hatred, anger, and arrogance? Eh, sige, nakaginansya imong gugma? Pulos man kita gihatagan aning gugma, we have the capacity to love. Nakaroon ay na naggubat, nagsigig maritisay, nagsigig dinautay. Nawa ang gugma, ang nahalin hinoon, ang anger, ang hatred, ang chismis, ang jealousy. Maunahin ay nahalin. Di porting lipayas yawa. Daghan na kay siya og kauban karon. Sunod, tagaan na tuglain pag yung emphasis, kaning generosity, ang pagkamanggihatagon. Unsa man karon, siging panghatag o siging tigom. Unsa may naas imong hunahuna karon, o kung sa mga imong gitudlo sa imong mga anak o sa imong mga younger generations, ang pagtigom o ang pagpanghatag? Okay. Lingay mong tupad. Naon sa imong gitudlo, tigom o hatag? Sus, gamay pang bata, sultihan na pag iskoy lagi mo tinarong, pag kinahanglan yung madato kita, kana yung pagpangural anang balay, kat tigumon ko gining ako, paigi mo gso diri, private property din, beware of dogs yung mo diri, kay pabugno kita mo siro o muari mo diri. Ana, no? Tigom yun. Ako ni, ako. Hangtod maggubat na lang ta kay ako, ginididyo kumuhatag ni mo. Siya, ang amo din sovereignty. Oh, sovereignty, nga under man ka na ako. Ah, magpasoberin mi ako sa ni. Sa gubat o sa ta. Kinsay mapildi mo ay, ilhong kuan, hari. Mao ni rong gubot kay ta. Kay di naman ta manggihatagon. Eh, kumusta ng imong naong? Manghatag ka na, dili. Ang naong ni mo ba? Ang sama na, kung mukusmod ka sa imong naong, nang hatag pa ka, o wa? Ay, wa na.
Yeah, tanawa ay muntupad. Tanawa. I like sulti. Tanawa lang ba? Unsa man niyang naong. Manggihatagon o kosmoron. Kaya ang paghatag sa naong, aron mo tapot na nga to speakers, di ginani mo i-kosmod. Kaya imo na i-kosmod, hindrance man na, nakaputol man na sa relasyon. Pero imong ihatag, mo smile gyud ka. Ang paghatag sa naong is smile. Bisag wa pa kay hilamos, wa kay ligo, bisag agas pa ng imong laway diri. Smile, ragod. Di ba nindot kaayo? Pero nindot kay kagnaong, binadlisan kay imong kilay, halab, daghan kay kag make-up, diri, daghan kay kag arti-arti. Pero gakusmod imong naong, dawo kagnaong. Dawo ba imong naong? Ang gihatag sa Ginoo na to, smile. Ang gihatag sa yawa, kusmod. Be, karon. Musta man, hay may nakaginansya nimo ang smile o ang kusmod? Amot lang ninyo. Mahala mo din. Oo na, ako, muingon dyan ko kanunay nga, kining namalit og slat na to, nakaginansya ni sa generosity, nakaginansya ni sa love, nakaginansya pagyod ni sa smile. Kay kada na to, kadawat og palit og kan, oy, sus mo smile ta. Kanalang na imo anhi din eh. Padir, pa-picture ko. Smiling, ignaong. Inig-picture na. Padir, asa man kumuhatag ani. Nako, dito las opisina. Ang sekretary sang mudawat. Oy, unsa man ni ma'am. Singan. Smiling kayo. Pulos yun smile. Muna ka nang namalit din higslat. Awa na. Malangit na na. Tagaan panagdaghang smile. Muna, maingon ang uban. Ako pa din, sige na ako balik-balik o palit o slat. Kay sa sige na akong palit, nag-anam yun kanindot akong paminaw sa akong kinabuhi. Bisagwa pa ko'y kwarta, malipayon. Sa una, di yun ko ingon ani. Kana, gidugangan na kas Ginoo, tanawa na. Ang nakaginansyag, napo. Napo rato ka. Kwarta ba? Gitagaag na po kasyudan. Perting daghana. Sus, daghanang grasya. Napo ka syudad ang gihatag. Katusang nakaginansya og lima, gitagaan sa lima ka syudad. Purting daghanang bahandi na noon. Makahatag bang Ginoo ana? Yes. Kitaw-bitaw din he, manggihatagon kayo ta, puryabuyag lang, di man kita tantong dao, ato manginanggi panghatag, ngadto's laing parokya, ngadto's mga kabus, ngadto sa lain-laing mga panginahanglan sa atong archdiocese, atong simbahan o sa mga katawhan, kining tanan nga misulod nato mga 136 million na ning atong nakwinta, ato ginanggi panghatag, why nahibilin anak dinhis atong panudlanan, wa tay gitigom, wa tay huna-huna nga magtigom. Ngayon sa may resulta, naghan kay taog mga donors, 22,000 ang nagsigig balik-balik og hatag. May untag mapunan paniglaing 22,000, no? Mga bag-o na sang donor. Nya kanisang tanang mga 22,000 na nagsigig donate nato, sige sa silag hatag og testimonya nga naa sila'y mga grasyang nadawat, spiritual unya material graces. Naiuban gani nangasakit og cancer na stage 4 hangtod namatay gyud, namatay nga malipayon, wa nay kahadlok sa kamatayon. Dili ba usa na kadako kay grasya nga di na kamahadlok mamatay? Ah, kining ato mga tiwasonon din he. Pangutan ah, hadlok pa ba na sila mamatay? Di na oy. Sige na magi nagpanabtan og mga nangamatay. Ngano man manggihatagon man sa ilang time, sa ilang talent, di na na mahadlok oy. Kita, so, dahil simbako. Ano, gina? Mga tanawa, di ba ka na sila, mga matay ra na nga, hilom ka istanan. Kaya nga naman, wala na'y daghang struggle, eh. Grasya na si Ginoo, muna ingong Ginoo, ang naay iya, dugangan pa, apan ang wagyo iya, katong wagyo ka ginansya ba, bisan ang jutay nga iyang giisip nga iya, kuhaon pa. Muna, bantay taan eh. Panghatagin mo kanunay. So, ang atong halin sa dopes as of yesterday, daghan namang tingaling ng hatag sad, niabot na og 10,798 slots. Oh.
Kaya na lang ni. Kada semana mo increase tag 1,000 ka slots, o hapit na ta mo abot og 11,000. Akong saad, abot lang tag mga 15,000 kasugod gitingali ta ning atong kuan, ning atong gidamgo nga kumbinto. Abas yan pa di ay. Sige, manindog na tayo.